Sa pagsugod sa klase karong school year 2025 to 2026, managlahi ang pamaagi sa pagsugat sa unang adlaw sa klase sa nagkariyang tulunghaan sa Mindanao. Ang detalye sa live report ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gisugat pinaagi sa paghatag og libreng lollipop sa mga estudyante ang unang adlaw sa klase sa Davao National High School sa General Santos City. Gipangunahan kini sa usa ka student organization sa maong tulunghaan aron maghatag matud pa og welcoming vibe. Dungan sab niini ang gipahigayong mini cultural dance nga giandam sab sa maong student organization. Tradisyon na matud pa kini sa maong tunghaan aron maghatag sab og kalingawan sa mga estudyante og magtutudlo. Samtang nagpahigayon sab og one-stop shop enrollment ang maong tunghaan alang sa mga late enrollees, ilabi na sa mga transferee. Gani ang inahan nga si Annalyn Alvarado miuban sa pag-enroll sa iyang grade 11 nga estudyante. Nag-work magud ko, sir, so kagahapon po siya naabot gikagla nagkuha sa iyang mga requirements. Matud sa tagdumala sa maong tunghaan, ana pa sa kapin na 3,000 ang naka-enroll sa maong tunghaan as of June 14. Mas ubos kini kung itandi niadtong milabayng school year nga ana sa kapin na 4,000. Busa, dakong tabang ang late enrollment registration alang sa pagtaas sa maong ihap. Hinuon, mga non-teaching personnel ang mag-asikaso niini. Para hindi ma-hamper yung learning ng mga students, so ongoing na yung klase ng mga bata na enrolled last week. So ngayon, yung mga mag-cater na lang yung mga non-teaching kasi hindi naman sila nagtuturo. Ginapabot pa sa maong tunghaan ang direktiba sa DepEd kalabot last day of enrollment. Sa Davao City, bisan giulan, gidagsag gihapon ang unang adlaw sa balik eskwela sa Davao City National High School. Gani ang ubang estudyante, nagkalapok-lapok ang mga sapatos diyang nagtapok sa oval nga assembly area alang sa pagsugod sa klase. Sumala sa principal sa tulunghaan, anana sa kapin ng 14,000 ang ilang enrollees o gilaumang madugangan pa karong nga padayon ang enrollment. Apan tungod sa kadaghan sa mga estudyante gikan grade 7 kutob 12, magpatuman og tulo ka shifting sa klase ang tulunghaan. Dunay morning, afternoon ug late afternoon shifts. Aminado sab kini nga kulang sila sa classrooms. Gani moabot sa 60 ang ihap sa mga estudyante matag classroom. Hinoon nahimong hapsay ang pagsugod sa klase sa syudad ug hugot sab nga seguridad ang gipatuman sa otoridad. Samtang wala pa nagsugod ang klase sa Cagayan de Oro City karong adlaw sanglit holiday, subay sa 75th Charter Day sa syudad. Gilauman ang unang adlaw sa klase sa syudad ugma. Hinoon andam na ang DepEd sa pagsugod sa klase karong tuiga. Kauban si Gary Balantay ug Jojo Solarte, Efren Mamak. 1 Mindanao.